He? Tugan ka nga uli. Kaya kung giyon sa gidagat ba o gindonggo baglaing lugar. Yan guys, magtagbo kron sa kumba na guys, gikan sila na mukot kuyog ang iamo ang brother-in-law. So among lang taon dili kung nakakuha galing. So ganiha silang mga alas 7 pahinggikan guys. So mga alas 4 na karon pagyud ga uli. So I hope na sila kuha. Naragadulong na gid sila. Sa kaintaon na ba kaintaon po kuha Ginoo ko. Nakuyawan ko ganiha og ganang perting dugayang ga uli alas 4 na. Gunahon ako basin hindunggo og laing lugar oro na hot da gasolina. Kay gamay ra ba kay gasolinera ilang dala. Tungan taon ni og nabagini ko ha, tadaw naton he. Tugan kay ga uli. Kaya kung giyon sa gidagat ba og hindunggo baglaing lugar. Tara, talang taon nilang kuha na ba? Say. Kumatang kagamatay panmaram na lang mo makaawa. Ubay day food. Usaw na ako ang kaning kuha kane? Kane? Kane ko sahon? Di pasok hindi ko to kahoy. Gitagaan din mo kay may kay wala mo uban atong barkong gilabyan ninyo. Wala dayo nakagay kay gito ipa mo na isa. Mura. Ano ka doon ha? Amoy dala. Asan ang buslot? Amoy dala ka. Ang buslot nang? Anan. Ilabay niya. Punita doon ka ito na ibaligya. Don't throw garbage anywhere. Ato. Maagi kilaw o. Kilaw. Layo anak, bawal na. Nagkilaw dia ka dito sa lawod eh. Ito nga. Di na ni murok sa kay. Kanang. Wow. Lukso na unya ra kay ang Very good kaayo. Jangan ka. Kudag ko buyag-buyag. Sa nakuan pa. Ug nakuan pa. Aw. Lami kayo. di inta kay go ang tamarong ani. Dagko pa na. Pag ko atong baga kayo ugi. May awa may. First, let me hide. May kaho ug. Kuan ta. Abot ta og Japan. What's up guys? What's up guys? Ang amo diri guys. Oh. Dugi kaayo na kalusot. What's up guys? Dakuan sila guys. Adwa ni kapukpukot di mo ngi sagol. Kakay ito sa sakayan. Uy, taas ka ito. May, alisa May. Padalay Ayun ay balibay. At butang nilak kuan. Ni tarong ang hikot. Mas hindi sa kita karya. Takay kay tudod ko ang mulusok dili. Kala. Kala. Dekat tapos ka. Di daga. Lugar dagato ng dugay nag agsauna nga trabaho sa una sa Cagayan. Kanunay dagato ng magsakay og bus. Picture na. Picture na man ah. Ano? Ay video mo po. Malaga gatuplok-tuplok to ko. Padala na ni mong kuya. Dala ko eh. Leon. Dala rin po ba? Ang sakayan, ay dala. Ari dun. Dal asari.
Muni mga kinabuhing sikihod nun. Ang kinabuhing sikihod nun, managat, mag-uma. Elevator ba ng atuang agianan? Here we go again. Nara guys, ag ilahang kuha nga bansi guys, among giprito. Nara guys, ag among ang kuha sa akong bana guys nga mga bansi. So among gisugba dire. So ginamo ko na mo bukong. Kapit na siya maluto guys, gisugba na mo. Doon katong uban po, gibahin-bahin nila. Para panihapon na siya na mo nga sudan. Ngayon guys, ngayong uban amo pong giprito ng mga bansi. So kaloy sa Ginoo po nakakuha. Kasudad ko mirong gabi pohon. Pit na maluto. Dala lang haunon dun. Kana sa iya. Sige. Ano yung haunon ko basin pwede ni. Ito ano nagining ko ano. Na. Tindog harahar to may. Di pa kaayo luto ning usa. Ato gini palutuan kay baga wala ra ba ni kung screen. Diretso ra bagay ni. Okay, para murag na. Sige, init. Agoy nabungkag na. So see you again guys. So abangan niyo ako ang part 2 ani nga video. So shout out sa ako ang mga viewers o sa ako ang mga supporters bisag gamay ra mo so dako kaig nakatabang na kainan ako diri sa akong channel. So shout out and God bless everyone.